Hi everyone, this is Miss Lopez. Our topic today is about past tense and past perfect tense. Unsa kahani sila no? Naapa mo'y idea unsa ni? Pa mo maglibog sa kadaghan ninyong kanang gimakmak sa inyo ha? Last time ang inyo ha kay active and passive voice. Karon past tense and past perfect tense. Unsa naman sa kaha ni no? Okay, so before ta mo proceed sa kanang thorough discussion aning past tense and past perfect tense class, ato sang hisgutan ang subject and verb agreement. Okay. Last time, atong gihisgutan ang subject and predicate. Now, karon class, atong hisgutan ang subject and verb agreement. Nganuman, kinahanglan man na natong makatunan. Kay, aron, dili magsinukmaggay ang atong subject ug ang atong verb. Pangutana diha, maka-identify ba mo og asay subject ug asay verb ani dinhi? Okay, so kung magtanaw lang mo sa example, makita gid ninyo no, masabtan gid ninyo. Pero ako ning kanang tagsa-tagsaon usa ang kanang kuan ha kay ari baya gyud kadaghanan maglibog ang mga estudyante aning noun ug verb. No? Agreement sa noun ug verb. Kay sa noun class, ang word nga naay s, ang regular noun nga naay s, plural na siya. Ang noun nga walay s, singular na siya. Ano na siya? Sa noun nga naay s, plural. Ang noun nga walay s, singular. Pero class, ari sa verb, ang verb nga naay s, maoy singular. Ang verb nga walay s, maoy plural. Sa ato pa, kung maggamit ta og sentence nga naa sa present tense, kung ang atong noun walay s, ang atong verb na ay s. Kung ang atong noun na ay s, ang atong verb walay s. Anaon na ninyo pagkanang hinumdum na lang. Okay? So, there are 3 columns that I presented here. So, natay column for noun, natay column for verb, and then the rest of the predicate. Nganong ako man nagibutang og the rest of the predicate class? Because ang predicate nag-start man sa verb. Ang verb mao indicator nga kana siya diha, predicate na siya. No? Ug ang nag-una ana sa verb, subject gina. Okay? Sa kadaghanan, no? Sa normal nga sequence. Okay. So, balik ko na to ha. Ang noun class na ay regular nouns ug naa say irregular nouns. Ang verb naa say regular verbs ug naa say irregular verbs. Pero ang parehas gid aning mga irregular class no, bisag man noun man na siya or ma-verb man na siya nga irregular, mausab gid ang spelling. Kung sa noun, moabot na gali na siya og plural, mausab ang spelling. Sa verb, kung past tense na gali na siya og past participle, mausab na pod ang iyang spelling. Basta mga irregular. So, inana na siya. Now, let's take for example the first sentence. Plants need sunlight. Okay. Kaning plants is a regular noun. Nya kay nag-end man na siya og s. So that is plural. Now need is a verb. Okay, so it's a regular verb. Nya plural siya kay wala man siya s. And then the complete predicate class is need sunlight. Okay, ang atong subject is plants. Now the second sentence, children play video games. Ang children class, this is irregular. Nganuman. Kay, ang iyahang singular is child. Ang iyahang plural is children. Kanang children, plural na siya. So, kung mo yung kag childs,
sayop. Kung mayong kag children's, sayop. Kay ang children, plural naman na siya. Okay? So, ang singular, child. Ang plural, children. So, irregular noun siya. Kay nga naman, wala man siya S. Nausab naman. Okay? Now, play is a regular verb. So, wala man siya S, so that is plural. And the complete predicate is play video games. The third sentence is the birds flew high. The birds class, abaw ka mo birds, it ends with S. Therefore, ang kaninga noun nga birds is plural. Ang kaning word nga flew is past tense. Ya, irregular ni siya nga numan. Ani ni siya ha. Ang kadaghanan man gud sa regular verbs, pun-an ra siya og D or ED para past tense and past participle. Pero kani siya, ang iyahang main verb ani is fly. Nya nahimo siyang flew. F-L-E-W. Sayop na siya. Kung moingon kag kanang flied, sayop. So, the correct answer is flew. And this is a regular verb. And then, the rest of the predicate is high. So, our complete predicate is flew high. So, mauna siya ang atong sentence, no? So, kinahanglan mo agree ang imong number of nouns ug sa number sa imong verb. Now, for example, kaning the birds. Okay? Why problema kayo ni basta past tense and past participle? Kay kanang kuan di man ta mo follow og kanang S or di man mo end og S or kanang without S, no? So mausab man gud ang spelling. Kana siya sa regular and irregular verbs. Next, what is a verb? By the way, a verb is an action word, no? So these are regular verbs and irregular verbs. We are talking about regular and irregular verbs. Kaning mga mayong tag stand, sit. Okay, those are regular and irregular verbs. Stand is irregular. Sit is also irregular. Pero kag play, it's a regular. Action word ha, action word na siya. Okay, so verb also is a state of being or occurrence which forms the main part of the predicate. Ang example ani class are linking verbs and helping verbs. Dili ni sila mga action words, but they are needed to be a bridge between the modifier and the subject, no? So, bisag dili ni sila action word but they're considered verbs. Next, mag-focus ta class kay ang atong kanigong past tense and past participle nagkinahanglan ni sila gyud og mga regular and irregular verbs. So kanilay atong i-focus, dili lang kay ta sa ta mo focus anang linking verbs and helping verbs. Okay, so sa regular verbs class are kanang when we change the past tense and the past participle class, we will need to add D or ED para may mo siyang past tense and past participle. While the irregular verbs class, kay ma-change ang spelling. Just like what I said before, ma-change ang spelling if it is irregular, whether it's noun or verb. Now, atong i-discuss unahon kaning regular verbs. Okay, so there are 3 columns here. So, tulo ka columns. The first column is the main verb. The second column is the past tense. And the third column is the past participle. Now, nganong regular gali ni? Tungod kay, kung ato siyang himuong past tense and past participle, gipun-an nato na siya og D or ED. Just like for example, call. So, sa past tense, mahimo ng called, past participle, called gihapon.
verb nga help. Ang iyang past tense kay helped. Gipunan na tog ed. And past participle, the same spelling, helped. Okay, so clean, cleaned, cleaned. Walk, walked, walked. So, mo ni siya class ang regular verbs. Punan ra nato og d or ed nya pareha siya og spelling og pronunciation sa ang past tense and past participle. Now, arita sa irregular verbs class kay mao ni siya angay jud kay natong hinumduman. Ang irregular verbs, there is no specific formula in changing the past to past participle, no? Just like for example kaning write, ne? When kay tag write, sulat. That is the main verb. But when we use that one in the past tense class, mahimo na siyang wrote. Okay? So imagine, write. Nya, ang yang past tense kay mahimo nang wrote. Na yang past participle kay mahimo nang written. Okay? So layo ra kaayo kung inyong paminaw ng sounds, lahi, nagkausab gyud. Kana kay nausab ang sound, nausab sang spelling. Mao na siyang irregular. Next example, show. Sa past tense nahimong showed. Pagkabot sa past participle nahimong shown. No? Nausab gyapon ang spelling. Kaning example nga cut. Nga bitong nasamad ta or dahiwa. Something cut. Okay. Mao gyapon ang iyang spelling pag-abot sa past tense, pag-abot sa past participle mao jud gyapon. Wala siya napun-an. That's irregular. Kay wa man siya mo follow sa pattern good nga add d or ed. Ana ba? No? Okay, next example. Keep. Inana siya ha? Sa main verb, keep. Pero pag abot na sa past tense, nahimo na siyang kept. Pag abot sa past participle, kept gyapon siya. So nausab. Gahi nga keep, nya dayon nahimong kept nga humok. Ana siya. So mo na siya nga irregular. Kay naay changes sa spelling o sa pronunciation. Okay. Next. Tagaan mo na ko exercise class ha kanang kamoy answer. Tapos you just try your best kung unsay mahinumduman ninyo. Ayaw ka bala ka kung sayo pang inyong answer kay di mo kumusuko ana. At least you try your best. No? So ano for example, kaning eat ang ihang past tense nahimo ng ate. Then kamoy mo sumpay sa past participle unsa man kay past participle niya no? Then for cultivate, blank ang iyang past tense given ang iyang past participle nga cultivated. Sa main verb, okay, given ang past tense, blank ang past participle. Then feed, blank ang past tense, given ang past participle nga fed. So wash, given ang past tense nga washed, nga blank ang past participle. Then scrub, blank scrubbed. Throw, threw, nga blank. Play, blank played. Fly, flew, blank. Okay, so I will give you time to write your answers, or if you're not going to write your answers, at least you know your answers in your mind. So, kung nara sa inyong hunahuna ang inyong answer, why problema na? Kung ganahan mo nga magsuwat mo sa inyong answer, para klaro jud kayong machika na siya, whether sayop ba ka or sakto ba ka, it's also good, no? Why dyan na problema? And like what I said, ayaw o kanang kaproblema ha, kung marong manggali ka tanan, normal ra jud kaayo na, kay bago pa ba itang nagkat-on ani. Okay? So, ready na mo sa answers? If you're ready, so here's the answer key. Okay. So, ang past participle sa eat is eaten. Sa cultivate, ang iyang past tense kay cultivated. Sa sing, ang iyang past participle is sung.
Ang sa past tense class kay sang. Ang sa past participle is sung. So take note of the spelling ha. Nausab yan ang spelling ana. Ang sa past tense kay SA, nya sa past participle kay SU. So naasa na siya dili lang kay kanira siya ang naiinani nga kuan class nga A nya dayon mahimong U dito sa past participle. Okay, so sa feed ang iyang past tense is fed. Ang wash kay ang iyang past participle is washed. Sa scrub ang iyang past tense is scrubbed. Ang throw kay ang iyang past participle is thrown. Then ang play kay ang iyang past tense is played, and fly ang iyang past participle is flown. Now, maka-identify ba mo kung asa dinhi ang regular and irregular verbs? Sa atong examples, kaning 8 unsa man ni? This is irregular verb. Kaning cultivate, pareha man siya spelling. Na may gibutangan man nato, gipunan man nato D. So this is regular verb. Kaning sing, nausab ang spelling gikan sa past ug past participle. So irregular verb. Kaning feed, nahimong fed, nausab ang pronunciation. So irregular verb. Kaning wash, gipunan nato og ed, ang iyang past tense and past participle. So this is regular verb. Kaning throw, nahimong through, nahimong thrown. So, gawas nga nausab ang spelling, nausab po ang pronunciation. So, this is irregular verb. Irregular. Next is play. Gipunan na to og ed. This is regular verb. And fly, nausab ang spelling, ug nausab ang pronunciation, flew and flown. Okay, so irregular verbs. Mao na siya. Next, let's talk about past tense na class. Okay, humanam tag recall sa regular verbs and irregular verbs. So, let's talk about past tense. Past tense talks about actions that happened at a specific time in the past. So, ato pa class, panghitabo ni siya nga nahuman na sigon sa oras sa nilabay na. So, specific time. Sa Binisaya na specific time. Okay, so, example class ha. I finished my module few minutes ago. Okay. Ang atong past tense of the verb is finished. Nya, kung makahinumdum mo, kung unsay main verb ani, ang main verb ani is finish. So, this is regular. Kay ato ramang gibutangan og ed. Kay F-I-N-I-S-H raman ni siya class. Finish. Ang iyang main verb. Karon kay past tense man siya, sumo na siyang nahimong finished. Gibutangan ra nato og D or ED. So in this case, ED ang atong gi-add. Now, ngano man na siyang past tense man na siya? Unsa may clue nga past tense na siya? Kay ang clue diha class, ang time marker diha is kanang gitawag natog few minutes ago. So ato pa, pila na ka minuto ang nilabay. Mayong kita nag pila na ka minuto ang nilabay, klaro jud kayo na siya nga past tense na siya, niagi na, nahuman na. Okay. Now, ang form aning past tense class kay mao na to siya main verb plus pun-an natog D or ED nya sa irregular verb kay mausab ang spelling, no? For example, aning D or ED, kaning waste gipun-an natog D, nahimo siyang wasted. Nya sa plant gipun-an natog ED, nahimo na siyang planted, no? Pero class ang cut pag-abot sa iyang past tense, cut lang jud gyapon siya. Mao na siya. Now, unsa may gamit aning past tense? Ano sa ni magamit ang past tense? Past tense indicates an action completed in a definite past. So ato pa mayong gatag definite past naagyoy konkreto nga kuan ba, for example kanang sa Binisaya ning definite kana bang exact ba, for example
3 hours ago, yesterday, 1 month ago, 1987, 2019, or bingkag September 2020. So, mo na siya yung mga definite past. So, kung mag-mention galita og action, anang mga kuana nga naatay mga gipang mention nga time nga ning labay na, so that is a definite past. Pero, naapoy mga kuan class, mga actions nga atong na-mention in an indefinite past. Meaning to say, in indefinite time. So, wala maklaro nato kung kanus agyod. For example, kana moingon ba og a long time ago. Unsa man na kadugay ng long time ago? So, it's an indefinite. Dili na to ma-identify kung unsa ka taas ng panahona, no? May kanang klaro. Okay, mao na siya. Next, mao ni siya ang mga kanus ata makagamit og past tense. The first is past actions that are now finished. Ang mga actions kuno class, ang mga lihok nato, ang mga gipangbuhat nato nga bag-o pa lang gyud na human. Nga karong pagstorya nako, human na siya. Mao na siya magamit og past tense. Okay? So this expresses actions that already happened at a specific time in the past. This happened at a definite or indefinite point in time. Now, for example, class, kanato yung example ha. Number 1, we cleaned the whole house a long time ago. Muna ako gi-mention ka ganina. Because of a long time ago, nahimo siyang indefinite point in time. Kaya di man nato maklaro kung pila man ka ng a long time ago. But in number 2, I ate my breakfast. So, this is still indefinite. Kay wata kahibaw kung kanus ani siya ning kaon sa iyang pamahaw, kagahapon pa ba ni siya ning kaon? Dito ba ning unang semana siya ning kaon? O kaganina ba ni siyang buntag ni kaod, no? Sa iyang pamahaw. Ma-indefinite na siya kay wala man siya specific nga time nga nagtell. Pero kay nahitabo naman na siya, mo nang nagamit ang past tense. Number 3, my younger brother watered the plants yesterday. So, naagyod ang word nga yesterday. So, kagahapon. Klaro, kay na, kanus aman siya nagbubo sa tanom. Kagahapon. So, muna siya nga is a definite point in time. No? Next, Tony finished his interview a while ago. Okay, so, a while ago. Mailhan ginato nga, baguhay pa. Baguhay pa nilabay. Karon sa pagstorya nako, baguhay pa nilabay. So, that is a definite point in time. Okay, number 5. My daughter scanned her notes last night. So, tungod sa word nga last night, mahibaw-an nato nga, asa ni aging gabi day siya. So, that is definite point in time. Kay mahibaw-an man nato kung kanus a. Okay? So, kaning magipang-underline na nako class, kaning cleaned, ate, watered, finished, scanned. Maunis lang ang mga verbs in the past tense. Okay? Again, nagamit ang past tense because nahitabo na siya, baguhay pa lang. Nahuman. Ana na siya. Next class. We use past tense if we talk about situation in the past. Nagisgot og sitwasyon sa nangagi. Magamit ta og past tense. For example, Manny attended elementary grades for 8 years. Okay, so that is a situation in the past. Karon dili na siya maoy sitwasyon. Kay high school naman mo, grade 7 naman mo, di na mo elementary. Mo na siyang Manny attended elementary grades for 8 years. Ngayon mo, miss, nga nung 8 years man, nga 6 years naman. So, atong huna-unaon class, kung inani ganini nga, nag-elementary grade siya og 8 years, buti pasabot, na ay duha ka year ani nga nibalik siya. No?
pwede nahagbong siya or pwede sag niundang siya. Ana, mo na siyang naabot og 8 years. But normally 6 years or gina siya. Next sentence. Elena played guitar for 3 years. So, it's just a situation in the past. Ano man? Kay, for 3 years siya nga nag-guitar, mag-play sa guitar. Karon wala na siya. Wala na siya. Kay, wasad ta kay baw kung pila na katuig kanus-an na humaning iyang 3 years, no? So, it's a situation in the past. Kay karong panahon na, may tag situation in the past, mao na siya nahitabo sa kaniadto, pero karon dili na. Okay. Like number 3, I answered my English week 4 module for 4 hours. Okay, kay ang uban sa inyo ha, mag-answer man dayon mo igka-Huwebes, no? Unahon ang uban sa inyo kay unahon man dayon ng English. That's good. I like it. Nga giuna ninyo og kanang kuan answer. Pero ay jumog ka stress anang module ha. Ayaw jud ka stress. Next, number 4. Albert got sick for 1 year. Okay, so giklaro gid na nga ang sitwasyon niya sa una, nasakit siya sulod sa usa ka tuig. Mo na siya. Next, number 5. I participated in scouting activities during my primary years. So karon dili naman primary years, kay high school naman, no, secondary naman. Pero mas nindot gid unta no class kung ang inyong kanang pag-participate sa scouting activities ba kay anang magpadayon gihapon sa high school. Dili lang kay active ra mo sa inyong scouting activities sa inyong elementary years, nagabot sa high school di na kasakit sa dughan ana oy. No? Okay, so mao na siya. Next, we also use past tense if we are talking about series of actions in the past. So, nagsunod-sunod nga mga panghitabo sa nangagina. Example, the students got their modules. Diba? Mao mo gini unang mahitabo. You got your modules. Then, you answered your activities in the module. And then after that, you passed your answer sheets. So mao gina siya moy sequence. Wala na nahitabo class nga kanang nagpass mo sa, for example ha, magpass mo sa week 4 answer sheets nya wala pa mo natagay og module sa week 4. Di mao. Di na ma-sequence. Ang sakto gid ang sequence gid kay you got your modules, you answered your modules, and then you pass your answer sheets. That is the sequence. So mao na siya. Okay? So number 2, we planned, nagplano, executed, gibutangan og action, gibuhat gyud, and reminisced, gihinumduman na lang ang memories of brutal fight with classmates. Okay. So, before na siya class, before mo, for example, na amoy sa inyo, na ba kay birthday party diha nya, magbudol fight mo. Kanang kaon ba class ba nga giusa ra pagbutang ang mga pagkaon ba nya magdungan mo og kanang kuan, mag-alirong mo usually ana, mag-alirong mo sa kanang table nga gibutangan sa pagkaon ana mao na siya budol fight. Now before na siya mahitabo ang budol fight class, syempre giplano gid usa na, and then namalit og mga ingredients para makahimo mo budol fight, and then pagkatong na ready na ang kanang ang mga dishes, gilatag na didto ang mga sudan ug kanon, so nangaon na mo, so nahitabo naman na siya. So, unsa man na rin nahabilin ninyo? Memories na lang. So, unsa man ang reminisced? Inyong gihinumduman. So, igo na lang mo maghinumdum nga, ay, ang among budol fight sa una ba, aligri kayo. Okay? So, the sequence is planned, executed, and reminisced. Okay? So, that's it. Muna nang mga time nga magamit sa past tense. Again,
kung nahitabo na siya sa una, baguhay pa lang, nahitabo niya, or sitwasyon ba na siya sa nangagi, or nagsunod-sunod nga mga actions in the past. Okay, next. Nani pattern class ang simple past tense. Kung affirmative, mayong gatag affirmative, kanang positive ni siya. Walay word nga no, no, or not. Kaning negative class, of course, kung kaning affirmative, kung sa math pa ni siya, plus. Kaning negative, kung sa math pa ni siya, minus. Okay? So, kay bawo naman mo plus, di ba? Kasabot sa mo unsay minus. Mao ni siya class. So, ang affirmative class, mao ni ang atong i-follow ha. Maguna ang subject, plus verb. Ya, pwede ra sa muin ratat kutob sa verb. Ya, pwede sad puna nato og modifier. Unya, naay na plus period. Nganuman, sentence man ni, putangan gyud period. Di gyud na mahimong sentence class kung wa nay periods katapusan. No? Di gyud na sa mahimong sentence. Next, sa negative, magnaatay subject plus word nga did not plus the main verb plus period. Ako ginang giklaro diha, plus period kay ang uban di gyud magbutag period silang sentence. Then sa interrogative, man kitag interrogative class, nangutana taniha, nangutana. So na ang word nga did, verb verb nga did plus subject plus main verb plus question mark. Ato nang klarohon ha, naagunay question mark. So, ang subject aning first sentence, the subject is Maria Clara and the verb is sang. Okay? So, mo na siya affirmative. Pag abot na negative, ang atong subject si Maria Clara, gipun-an nato did not, niya ang iyang main verb is sing. So, Maria Clara did not sing. Sa affirmative, Maria Clara sang. Sa negative kay, Maria Clara did not sing. Sa pagpangutana, did Maria Clara sing? So, sayon naman kayo ni siya class, basta i-follow lang yun ninyo ang format, no? Kaning iyang form ba form, kaning subject plus verb, mo na siya i-form. Basta sundon lang na ninyo class, nasigihan ninyo practice, makuha ra na ninyo. Okay, next sentence. In the affirmative, Pedro lied to his mother. So, numakak si Pedro sa iyang mama. In the negative, Pedro did not lie to his mother. Nasa pagpangutana na kay, did Pedro lie to his mother? Okay. So, na siya. Sa affirmative, Vilma cooked dinner. Sa negative, Vilma did not cook dinner. Sa interrogative na siya kay, did Vilma cook dinner? So, follow lang ta ha. Follow sa form. Next. Father allowed me to play. Sa negative, Father did not allow me to play. Sa interrogative kay, did Father allow me to play? Basahin ani galing ng class nga kanang pangutana is answerable by yes or no. Mutubag ra jud kag yes kung tinuod, no kung di tinuod. Okay. My friend stopped me from harm. Ay, nasayop man ni. Ano na friends of father man ni, naglibog na. Sayop ni ha. My friends did not stop me from harm. So please change that one in your copy class ha. My friends did not stop me from harm. Did my friends stop me from harm? Okay, so naala na yung typographical error. Nalibat man ko ana pag-type. So i-change lang sa inyong notebook. Next. Okay, katong discuss ganina class mao to siya past tense, karon ari na sa tag past perfect tense. Unsa maning past perfect tense? A past perfect tense is used to describe an earlier action that took place in the past before another past action, which we call as later action. So, ang buti pa pasabot ani class nga ang past perfect tense mauday ni ang nag-una
nga past tense, nag-una nga action, bali kaning day siya naay duha ka actions in the past. Kaning nag-una mo na gitawag natog earlier action. Kanang ikaduha nga action nga nahitabo mao na siya second action or gitawag natog later action. Again, ang nag-una nga action mo na gitawag natog earlier or first action. Nya ang katong ikaduha mo na gitawag natog later action. So, asa man diha ang past perfect? Ang first action of two past events. Again, ang nag-unang action sa duha ka mga verbs or panghitabo sa nangagi. For example, kanimingon tag I had, mao ni siya form ha, had plus past participle of the verb. Then kag I had finished my module before my mother arrived from the market. Okay. Ato sang sabton ang sentence class. Sa Binisaya pa ni, nagtubag ko sa akong module sa wa pa moabot ang akong mama gikan sa merkado. Okay. Balik ko na ko ha. Nagtubag ko sa akong module sa wa pa moabot ang akong mama gikan sa merkado. So ang unsay nag-unang action? Ang nag-answer sa module. Ug ang ikaduhang action niabot ang imong mama gikan sa merkado. So ang nag-unang action nga mao to nga nahuman na kas imong module, mao to siya gitawag nato og past perfect tense. Mao to siya butangan nato og had. Okay, so mo na ni siya nga had plus past participle of the verb. So ang past participle sa finish is finished. Mo na siya, ang answer na niya is had finished. Okay, so had finished is the first action in the past and arrived is the second action in the past. Mo na siya gitawag natog later action. Okay? For example, dili gay klaro sa inyo ha gani no. Please let me know nga wa mo kasabot kay para i-explain pa nako further ha. Og asay wa ninyo nasabtan labi na sa mga kanang topics nga we need to recall para masabtan nato unsa ni ang past tense and past perfect tense. Okay. Mao ni ang form sa past perfect. Na ay word nga had plus past participle. Mao ni ang atong example kay had wasted. Had plus wasted. Mo nang nahimo siya had wasted. Had plus planted. Mo siyang had planted. Had plus cut. Mo siyang had cut. No? So, gamit niya aning past perfect is refers to an activity or situation completed before another event or time in the past. Okay. Completed before another event or time in the past. Mao ni siya past perfect. Now, kung kaning mga words, mga time expressions like after, as soon as, the moment that, until, ato ni siyang gamiton before tamo gamit sa past perfect. Katong na had. Ato pa man kag after he had drunk. Mao na siya kay kanang had drunk man. So una magamit ag after. So before, when, by the time, mao ni siya mag-una nga words before mo sunod ang past tense. No? Okay, so later na lang nato na review at further explain. Okay, examples of past perfect tense. Kining number 1. By the time my neighbor came, I had answered my modules already. Okay. Sa panahon nga niabot ang akong silingan,
nahuman ako tubag sa akong modules. So asay nagunag kahitabo? Ang pag-abot sa silingan or ang pagtubag sa module? Okay, so ang first action is katong nagtubag ka sa imong module. And the second action is ang pag-abot sa imong silingan. So, since our first action is had answered, mao ni siya atong past perfect tense. Nya ang came kay second man siyang nahitabo, mao ni siya atong later action. Okay, number 2. As soon as I had eaten, my father called. Okay. Samtang kakaon ko. Pagsugod na as soon as sa Binisaya as soon as kamo nila isabot ana. Kapoy ka nang translates Binisaya Okay, so basta kay kung mo pay pagtangka nimo ba? O pay pagtangka nimo nya nakahungit na ka, no? Kaon na ka pero wa pa ka na magkaon. Nanawag imong papa. So ang naunang nahitabo is ning tangka na ka para mo kaon nya ang ikaduha kay ang imong papa nanawag. So mao na nga atong gibutangan og had ang ate, eaten. Okay, mao na siya. Next, number 3. Before the Butuanon River flooded, it had rained for half a day. So, natural, no? Mo baha gid na ang kanang kuan ang sapa kung gaulan. Bisan pa og moingon ta nga wala may ulan dire. Unya ulan man sa bukid. Nagulan gyapon sa bukid. Mo na ang resulta niya baha. Ana, mao ni siya example nato. The first action is ang nag-ulan. Ang second action is ang pagbaha. Mo na nga diri ta nagbutang og had sa rain. Kay mo may naunag kay tabo. Okay? So mao ni inyong exercises. Kopyahon lang ninyo ha, kopyahon lang. And then depende lang ninyo kung kanang unsa na siya kanang a student, pilian na ninyo either inyong ilista or inyong underlinean para makasabot mo. A student had failed in English because he had studied well. Okay? Sayop mo ni. He did not. Naani siya did not. Siya did not sayop. Sayop. Punira guna palihog-nyog. Did not. He did not. Number 2. had prepared the ingredients before I had presented the dishes. My neighbors had started the game when we had joined them. Kay mao na siya. Inyong buhaton aning first kay inyo ragid ng underlinean, no? Kung unsay sakto. Kanirang number 1 mo na ay angay usbo ninyo. Kaning in English because he did not open parenthesis had studied no. Kaysa kaning 4, 5, 6 class naghatag na ko dirig main verb kamoy mo supply kung unsa na siya. Ang first nga blank unsa man kay atong gamiton, past tense baka niya, ang second baka nga blank kay past perfect, or ang first nga blank kay past perfect, ang second nga blank kay past tense. Okay, depende na kuan na lang, analyze ninyo ang kanang sitwasyon kung asa may mas nauna og kahitabo. Mautoy butangan og had nya himuong past participle ang verb. The trees grow tall after Pablo cultivate the land. Okay, number 5, the leaders plan the activities before they present blank the mechanics.
Okay? So number 6 is the student passed the test because he blank he listened to the teacher's discussion. Okay, so kamo na bahala ana na I'm going to give the answer key man right after this one. So be honest, no? Ayaw panikas kay mubalik ramang gihapon na sa imuha. Kung mag-agad ra ka sa answer key nga akong gihatag nya, di ka mag-try og answer diha, say mahitabo. Exam mo na ka nga ikaw ra, wa nay kudigo, di na ka answer, no? So, bahalag sayo, you just try your best. Ansiri lang gid na diha, sigon sa inyong makaya. Pero maglabad na kay inyong ulo, hunong na. Ay ka stress. Kay kung ma-stress mo, maapil sa kog ka stress. Okay, ana na siya, no? Okay, so this is now the answer key. Tadang! Okay. A student failed in English because he had not studied well. O, diri, sakto na diri. Then, number 2, I had prepared the ingredients before I presented the dishes. Then, number 3, my neighbors had started the game when we joined them. Number 4, the trees grew tall after Pablo had cultivated the land. Number 5, the leaders had planned the activities before they introduced the mechanics. And number 6, the student passed the test because he had listened to the teacher's discussion. Kay mao ni siya atong answer key. So, katong na ay check bisag usa lang, congratulations. At least na ay check. Kung wala gali check, congratulations lang gyud gihapon. Kay di baya lali magsuwat baya, no? Kutaw ba yung utok nato, labad ba yas ulo o pininsar. Congratulations gihapon. Katong sa mga dagko ng mga scores, nakakuha nag 3, 4, 5, 6. Wow, I'm impressed. At least, naagi mo nakatunan gudi ay, no? Nalasa gudi ay mo yung mga stock knowledge about verbs. Kay nakakuha man mo ani. Na? So, to all of you, congratulations and hopefully you learn a lot in this new normal, no? Kay ako sad nag-adjust pa sad ko aning new normal. Okay. Mag-wrap up na ta. Atong lesson. Okay. Again, the simple past tense is talking about actions in the past. Kaning past perfect tense, we're talking about the first action of the two past actions or two past events. The first action of the two past events. Mao na siya past perfect tense. Okay, so we follow the form verb plus D or ED, and for the past perfect tense, we had plus past participle, and then the uses for the simple past tense, it indicates an action completed in the definite past. Nya na siya time markers nga a while, few minutes ago, long ago, last year, last month, last week, in May to 2020, etc. And then it also shows an action or situation that began and ended in the past. Muna siya past tense. For the past perfect, it refers to an activity or situation completed before another event or time in the past. And then, the time expressions are after, as soon as, the moment that, until. So, mo ni siya itong gamiton before. Mag-una ni siyang words. Then, musunod dayon ang past perfect tense. Kaning word nga, before, when, by the time, mag-una ni siya. Then, musunod dayon ang past tense. Okay, that is all about the simple past tense and the past perfect tense. Now, just comment below kung naapa mo yung mga additional kanang topics nga atong i-clarify para gyud masabtan ninyo ning past tense and past perfect tense. Okay? Kay basin og nag-discuss ko di pa nako, okay na nako, nya kamuwa di ay. So, please
let me know so that I would be aware kung unsay kulang ninyo. Ha? Okay, so that's it for today. Hopefully you learn a lot. So, good day to all of you and congratulations. Okay, so that's it. This is Miss Lopez signing off.